real talk mga krat. Unsaon man ang nag-anam tuod tagkadato, pero sa Ginoo nagkaanam po tagkalayo. Dili manggod ba siya ng kwarta para makaingon ta nga ni asinso or ni dato ta? Kung dili, naa sa iyang presensya. Hadlo ka kayo ikuan oh. Hadlo kayo lakaw-lakaw. Kay basa kayo ang yuta, ligyas kayo. Basa kayo. Pero ikaw, imong love life, uga. Oh no! Sadik.